Hi guys! Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karong adlaw day guys. Di ako sa opisina. Karon pa nakabalik og duty guys. Kay Sunday, di off na ko. Unja Monday, holiday. Unja ang Martes is di off po na ko. So karon na nga Wednesday ko naka-duty. Taas-taas kayo ang one guys vacation. Charot. Vacation. Then kay karon pa man naka-duty guys, medyo ganyan buntag, busy jud guys, kay kasunod-sunod og naay daghang nanguha og kanang baptismal certificate kay para sa ilahang mga anak nga mo first communion. Jag uban pod guys mo kuan kanang mo school na, mo eskwela na ba pang enrollment sa mga kanang mga prep man siguro nga na siya kinahang basic private ang ilahang anak pa eskwelahon, so nagkuhag baptismal siya na busy kay di apoy lubong ganiha guys. Lulas akong barkada i-attend kog lubong kay sayo man nagmisa alas 12:30 man ang misa. Sayo kayo guys tungod kay naalagi nagtrabaho sud sa simbahan, so dili gusto ang pare nga makuan sila sa ilang oras kanang madugay og sulod, hindi pod malugi ang pagsweldo. Diya mo na guys nga busy jud diya sa pagkakaroon na palis na unsa na may oras na stress na 15 kung ana kanang namingaw na guys, pero balik na pud medyo busy gamay kay na may misa unsang hapon guys alas 5 na magpamisa, so magresibo na po ko guys. Una nga nya ang cashier po guys wala ani tuwa nag to sa bangko siya ako raw sa ani mingaw kaadyo, basta ako raw sa ani guys mingaw siya kung na-cashier yahay po sa mga trabahoon diyan naka-relax ako gamay guys kay kanang mingaw naman waya mo pa'y nag anhing nga mga tao ba diyan karong taon busy na po niron guys kay may misa. Unja guys gahapon ang gabi day guys lugay ko nakatug kay na ko'y gitanaw nga video unja agaw po anak sige mata-mata sa tanto ng dugay nakatug na kadlaw na naman guys, murag galugos kong katug unja maglamig ka di pa ibangon kay kapoy kaayo guys kay gahapon dahang kay kong trabaho gibuhat nagkuan ko naniligo sa gahapon kuan day guys nang dakoy gilaban gamay unja kanang nang kuan ko nang kanang nanguha ko kandila, gikuan ako ang batol nga kandila nga ng mga batol ba guys nga kandila para diri sa simbahan kay kami ga-supply sa amua aning simbahan mo diri sa Bohol. Ang gipang nangtang ang mga kandila nga mga daan guys kay sudlan na puglain pagkahuman og tangtang guys nakatangtang ko og mga laman kabuka mga kuan mga 30 hon kapin diya pagkahuman na guys ako pang gihugasan dugay ko kaunahuman guys nahapunan ako kaadyo guys diya mapay pagligo na pagkahapon, so gikapoy jud ko guys diya tabang pa ko sa amo ang ginagmayng negosyo guys, magpamilyang ginagmay nga negosyo nga nag-barbecue mi guys, medyo na laman tabang-tabang guys ba puhon kanang among makuan singa na bahin puhon kung makakuan nami guys makatigumi sa muang ginagmay negosyo na si mga December o kanus-aba na mo abahinon diya ikapoy dyan ko guys ito
Mao pong gikapoy pag-adlawan perti na akong banat og trabaho. Ang gabi idugay mo nakatug. Mutuhing tan-aw lagi kong salida. Anto na laman nakadlawnan ko na nagisod gadyo kong katog. Sa kanip itong buntag, hapit na mubuntag, ana pa ka makatog, lami di bangon. Sa kinala naman mo bangon sud guys, kay trabaho lagi. Unsa mo na nga kay dali tag mga ano na to buhatonon sa balay. Mo lagi na nga di mahurot ang trabaho sa bahay guys. Kada adlaw nanguan ko kada buntag maglaba ko ginagmay. So adyo ko po'y labunon nga daghan akong panglabhan ni hinay guys, kay kapoy kayo mapundo ning mga labunon. Unya kanang kuan di po ko gi ganyan buntag muraw ako gilabhan guys, kahapon ra padong ko maligo di ako gilabhan, di ako gihumol agaw style guys. Humulan ako karon kanang ko po mga oranay guys ihumol sa sabon di ako suksuan na po dun siya ingana akong style kay haron di ko madaganan sa umulingon kay kapoy kayo matambak ng mga labunon guys. Uy kita na mulihok bitaw madyo na laman gani kay igor ko mong laba dya kung bana mo itigayhay nilalim guys mga trabahoon sa balay kay nasige rag balik-balik binagnay bata masig sinagbot sitaw ang hipo sa sagbot na guys update sa akong mga buhatonon sa balay. Di po ko ganahan guys mulakaw padong mo trabaho nga ang hugason dili mo hugasan kay nanadyo panahon guys nga di dyan ako mahugasan ahora na itugon sa mana napisahay mga mulikoy po di po hugasan mo na maglagot ko muna nga ang ako dyan sa napay oras guys ako dyan manghipo sa mong kanan manghugas kay gusto ko mulakaw guys nga hinlo ang balay o mga sagbot kay iniguli guys ako ragyapon mo trabaho muna nga dahan ka siya batunon guys siyang ka-relax ako diri sa opisina kung dili po busy pod kuan pod pupot punta sa trabaho karon mingaw-mingaw pa guys na kurausa pagka-share lakaw to as bangko kay mag deposito so aba mo deposito sa to siya guys og magpa-cash kay nice windunon trabahante karon nga trabahante na simbahan og amo ang sweldo nagkaugma kay 15 man ting sweldo guys daghan na putag kuan bahin-bahinon ang mga bayron nun nga naman siya guys narbaho ta buto na doon guys di gud paigo pero aton lamang paiguan ita magpalabig pangutang kay lisod ka siya ning dahag utang guys maglisod tag bayad na guys ang kinabuhi dya istorya sa lamanta guys kay karong adlaw ko na vlog kay gahapon ito sa adlaw di ako i-vlog dyan akong gi-upload paghap gabi nag-upload lagi ko dyan karon pa dyan mo karon pa pagkakuan ko nag-video ko sa istorya lamanta guys kay kanang laay po aning opisina nga kanang bitang dili busy guys sa laay dyan mo na nga magkubi-kubi ra og cellphone mag-FB sa unsa na naman guys buhaton pero usahay og kanang kuan guys kanang grabe ka busy amo ra po tagisahon sa tong galingong mantika kay grabe ka busy guys unsa lagi nang abot-abot ng mga tao unsay pangwaon diri sa opisina gana siya na guys basta naatay mga mota niya guys mag-video na ko i-video pohon guys inig ka June 25 pohon surprise na siya guys basta pohon
basta guys, unsa na ikuan isulti. Abangan guys. Kay bibo dyan na kayo, puhon malayong Ginoo, mga successful na siya, kalingaw na siya guys. Diyan guys, dinhila naman sa takutob guys, ato ang istorya kay mingaw, huwag kapadag suwat guys, mingaw kadyo. Karong tataon may siguro mabot itong cashier guys, nagampo to siya glakaw, mag-remit ito sa diocese sa kuan Taglaran sa ito sa Chancery dyan man itong bangko. Napon to ron mo, balik na po ito ani guys. Unsa guys, kanang manggiamping ta guys karong panahon na, kay karon bitaw guys hingkalit na pug-uwan, persang inita ganiha, unsa hingkalit og uwan ga kanang kuan, pero pagka kadlawon guys ning uwan to sidya, so feel na ko kusog guys, murag hangin-hangin ba niya, kadiyot ra pud kayo hinundang, wala to nakabasa sa mga tanom, o wa po to nakasurop sa yuta. Diya karon lagi hinguwan, kadiyot ra man pod. Ansa ra po ding uwan guys, kay luoy kadyo mga tanom guys, oy gabi gani gamubo ko sa mga tanom, kay makita jud ko sa ang mga tanom guys, makuan ko maluoy ko sa tanom nya, pakiton niya muna ko sa ang murag napakita na naman nato nako guys agaw ang tanom nga kamatis, pakiton mo na ko usog guys ug sa update sa kamatis, buaw kadyo sidya guys, pero ako plano ito guys, isod na ko dapit didto, sibog na ko patras, kay ug puhon mamuwak guys, puhon og mamuwak, unja gilabtan sa mga bata, unja pangkutloon guys ang buwak, hastag ang kanang dahon pangkutloon, so kung isbog dito sa iya gibutangan, isibog ra daw iatras, kay haron kanang dili hilabtan, kay hapit na to siya mo kuan guys, mo kanana ang mubuwak, kay buaw kayo ang kamatis guys. Unja first time na ko guys gatanom og kanang sibuyas dahonan nga ni kuan kanang nabuhi. Unja guys, kay nabuhi man siya kanihang buntag, nakapanguha na ko og dahon, kay kanang dahon bitaw guys nga bali, so honggi tangtangag mga dahon isagol sa itlog, lami man na siya guys, isagol og itlog, kumot ang imuhang itlog. Unja napukoy ang palaya to guys, buaw po siya. Excited ko guys, akong gitanom nga ahos, pakiton mo na ko guys, sinaot punta nga mo kuan to guys, oy mo kuan to ang kanang mo turok o kana bang mo gitib ang iyahang dahon guys ba, kay musuway ko guys, kay nakatan-aw mo sa YouTube, so try lang to ako guys. Pakiton po muna ko sa huang kanang gigamang nga fertilizer, kana bang mga panit sa gulay, mga na guys, mga panit sa putas, mga dahon-dahon akong gipangkuan himog fertilizer nya, magbasa man jud na guys, kaya gibutangan og tubig nga may harmalata, so kung kuan og muuwan guys, og di mo og kung muinit siya guys, nga plano ko og ahong tong ikuwad sa kanang sin, kay haron maugas siya, haron magamit na ho, kay gusto kong palit na pud lain sibuyas dahonan, kay akong magtanom na pud ko, guys og sibuyas dahonan, kay haron makalamas ta, kay lami magudning sibuyas dahonan guys, ito isagol-sagol sa atuang kuan, labi nagmaga kuan tatuwa, magnilawoy sagol sa kanang kuan itlog, so libre na ang atuang kuan guys, atuang mga lamas, kay mahal ka jud lamason guys. Unja ganahan jud ko magtanom-tanom guys, ang kuwang lang is yuta nga katamnan, so ang buhaton adto na lang ko sa mga flower pot na ko ipang tanom muna siya guys. Paghan kay ko magtanom-tanom muna ang wala lang jud ang tamnan,
Unsa guys, na kita naman mo sa mga vlog guys no nga naami kuan kanang passion fruit. Kana di ko ng passion fruit guys dito sa gawas. Mahal di ko na siya guys dito. Ingon ho mga auntie. Ang side sa akong mama o side sa akong papa, mahal daw ko ng passion fruit dito sa gawas. Mao na nga nami tanom niya. Wala na mo gibaligya na guys, pero may mga yu amoy panghatag sa kami pod niya. Lami na siya guys, himog juice ja kuan kanang ang imong silbing isagol haron mo tamis kuan honey. Namang ko'y orderanan og honey guys, pure honey jud na siya guys. Naihawa guys nga in order nako, hapit na mahurot kay ako manghod mangayo kay syempre manghatag man jud ta. Mao na nga order mi og balik pohon guys kay aron makagama mig juice sa passion fruit namo. Among butang ang honey kay tambal man po ng honey guys, at least tamis siya pero pure jud nga honey, dili siya ginama. Yan na siya guys. Unja basta guys, kung magkugi lang jud ka guys no, kuan jud guys, maka-harvest jud ka. Excited ko sa wang kuan, akong excited guys agawang ahos kay kita mo ko sa YouTube pero wa pa si Zahing gitib guys. Muna akong excited siya. Yapon ko'y gidugang og tanom nga palaya guys, sing turok na. Mahadyo ra magdito kanang kaikayon og manok kay nara bay mga piso adto guys, daghan sa piso song igagaw. Mahadyo ra magdili to hilabtan kay agusa ka flower pot nga gitamnan ako sa ahos. Gikuan ra ba guys, tumba sa manok, napungot ko. Diya, maulagi na guys, magiamping ta tungod sa panahon karon kay uso ka dyan si punog ubo guys. Uy, gani ako, ubuhon ko guys, o kanang panington, bitaw ko, tukar ang ubo, pero wa raman gud ng ubo, basta di lang panington. May kalihong anak ko ang nagiubo, mag-uul ba dyan po ko guys. Pero akong anak, ako ra dyan ang paimnon, o kanang lagundi. Isang di ubon guys, maghumol ko og lagundi kay nang pumipunuan sa lagundi. Jaga ho ako ang mama maghumol po siya og kanang sa ingana nang iyang ihumol oy para po sa ubo kuan kanang halilibon kung nakaila mo ana ni guys. Oy isang mama jaga hong anak kuan jud na iyang tawagan na lagundi juice. Ingon man akong anak guys nga, mama napay lagundi juice, wala na kanang manguha pa ta. So pa ko kapanguha guys, ako na po nang paimnon sidya mag-uul kong ubuhon guys. Uy, iya ba pod kay na brongko na bay na akong anak kausa may kay nadara og kuan guys kanang antibiotic wala ingog kanang bitong i-admit nya abi na mo og bako ng anak dili man day guys. Unya na manggiamping jud ta guys atong lawas kay kuan kanang kinahanglan jud kay dili lalim na masakit guys. Nagali amo ang silingan diri aring simbahan, namatay siya guys kay kana ang daw nasakit siya guys o kidney diya karon hingkalat naman guys ang ihang kuan na say tumor man kay hingkalat man tukadung sa liver. So na tumor guys ay namatay. Sa tiglabay ra bato din sa simbahan guys, ning kilid sa kumbinto. Di na ko kakita ni Dja. Sa amigo ba Dja may kadyo si Djang mama. Una pa hinoon ni Djahang anak kasi sa inahan. Loy lagi guys, bago pa po siya namatyan karon tuigaw anak. Si Dja na po inawa. Loy lagi, muna manggiamping chuta guys kanunay. Ang puta sa Ginoo. Sabi niyo guys, ako inom jud ko kanang kuan kanang maglaga ko og dahon sa guyabano sa pagkakaroon na undang ko guys kay busy lagi. Pero maning kamot ko nga makabalik na ko og kanang laga kay ako paimnon ng mangkod ang mga isuon duha ka bansi. Unja hintuyo ra jud ko palit og kuan guys kanang
Say nga na ni kanang kun kay mo'y akong lutuan ay kay silbi mo iho ang kanang lagaan guys ba na dili na ko ipagamit og lain ang hangkon kay ug imo nang gamiton para unon butapot ang baho sa sa inunon muna nga dili jud ipagamit pa intended ra jud na gipalit na nako para ra jud na para laga og kanang uyabano pang protection guys ba kay di ba na to mahibaw-an okay ra lagi ta wa tayo may gibati pero mukalit lang muna nga magiamping jud ta guys o ampun jud sa Ginoo matagaan ta kanunay may panglawas diya guys hindi na naman ko kutob guys itong panag-istorya. I hope nga malingaw mo, I hope nga matanaw mo sa akong vlog nga usahay sa istorya ra sa unsa na laman nga vlog lingaw-lingaw ra man gud ni ako guys unja kanang sa wala pa makasubscribe please subscribe my YouTube channel Charitable Vlog unja and inaot punta guys nga dili mo magsawa og support sa akong channel unja pasensya na mo di ko makatanaw kay busy lagi ko ani sa opisina nya ako ra kanunay tao dere dili man gud mosugot ang pari guys nga way kanang tao ani opisina kay every time daghan na mga kumanhi manginquire mga baptismal nga nga magiamping ta guys og magdadyo tag payong kanunay rain or shine jud natong payong guys kay ugasa ta maabtan. So sige guys, amping mo og bye-bye og salamat sa inyong suporta og God bless us all. Bye-bye.